The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Zechariah 12:8. In that day the Lord will defend the inhabitants of Jerusalem. The one who is feeble among them in that day shall be like David, and the house of David shall be like God, like the angel of the Lord before them. Psalm 37:23. The steps of a good man are ordered by the Lord, and he delights in his way. John 14:16 and 18. And I will pray the Father, and he will give you another helper, that he may abide with you forever. I will not leave you orphans, I will come to you. Psalm 91:11-12. For he shall give his angels charge over you, to keep you in all your ways. They shall bear you up in their hands, lest you dash your foot against a stone. Galatians 5:16. I say then, walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh. Isaiah 57:18. I have seen his ways, and will heal him. I will also lead him, and restore comforts to him and to his mourners. Psalm 48:14. For this is God, our God forever and ever. He will be our guide even to death. Before we start our Bible study today, ginahanglan ng atong naandan na tulumanon paggamit sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9 na nakanayon sa Visayan. Kung atong isugid ng atong mga sala, siya kasaligan ug matinumanon, makatarunganon sa pagpasaylo kanato sa atong mga sala. Kung alang kanimo dili pa magtotoo ang imong buhaton, mong paggamit niya ng imong kabubuton, ug ikaw muhimo unta sa desisyon sa pagtuo kang Jesucristo nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Sa karon magandam ta pinagi sa hilom nga pagampo. Amahan namong langit no, nagkapasalamat kami kanimo ni ining lain sa adlaw nga among pahimuslan kining imong grasya. Salamat o Diyos nga mo pa kami gipabuhi ni among lawas, ana pa kami kaskil ni ini og napay kalantip sa among pagkunauna kining tanan gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong grasya. Uban ni kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon. Pinahagis pagtudlo ka namos pala ang Espiritu Santo, the only teacher of truth. This we ask in Jesus' name, our Lord and Savior. Amen. Maayong adlaw, standa na itong mga subscribers, mga higala, atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome na usab ng atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios niya pag kita magadupot sa atong tulanan nga giuluhan ang doktrina sa sala, the Doctrine of Sin. Okay, padayon ta sa atong paghisgot, pagtuki bahin ini
Din kita mohonong kagapon atong ipadayon kini karon. Og may nudanon ang imong pagtutok karon, concentration to what is being taught. Okay, unas tanan. Palihog abrihi ang imong Biblia diyan sa Kolosas Kapitulo 3, versikulo 5. Colossians 3:5. Well, atong sugdan sa pagsusi kini, 10 versikulo 5. Verse 5, sa Visayan nagingon, busa, patya ninyo ang mga yutanong butang diha sa sulod ninyo. Okay. Unsa man ning mga yutanong butang nga naa sa sulod ninyo? Mao kining mga sala. Okay? Unsa may gibutang diha? Ang gibutang diha mao kini mosunod. Impurity, immorality, passion, evil desire, and greed. Now, which amounts to idolatry. For it is because of these things that the wrath of God will come upon the sons of disobedience. Versikulo 7, in them you also once walked when you were living in them. Sa wa pa mo mudawat, sa wa pa mo mutuo, but now you also put them all aside. Ipadapli na kay mga magtutuo naman mo. Naunsa man pud ning ipadaplin? Anger, wrath, malice, slander, and abusive speech from your mouth. Now, versikulo 9. Do not lie to one another, since you laid aside the old self with its evil practices. Okay. Nalista na ninyo ka ng mga sala, ha? Okay. Una, pagkigilawas. Ikaduha, kahugaw. Ikatulo, pangibog nga unod nun. Ikaupat, daotang tinguha. Ikalima, kadalo. Ikaunom, kasuko. 7, kapungot. 8, pagkamadinauton. Ikasiyam, pagpasipala. 10, mahilas nga sinultihan sa inyong mga baba. Ug ang ika-11, pagbinakakay. Now, napulog usa ka mga sala nga gilista diha sa maong mga bersikulo. Okay. Balik ragud ta didto sa bersikulo 5. Giingon diha og patya ninyo, tanawar na, busa patya ninyo ang mga yutanong butang diha sa sulod ninyo. Unsa may buot pa sa butana? Unsa man ang mga yutanong mga butang, therefore consider the members of your earthly body as dead. Unsa man ning mga yutanong mga butang? Unsa man ning members of your earthly body? Unsa man ning gisugutan ning atong gibutang dire? Mga sala, di ba? Okay. So kung maghisgot kini og mga sala, unya giapil ng mga bahin sa inyong lawas, suma tong members of your earthly body, unsa man ang mga bahin sa inyong mga lawas nga maoy makapagawas og mga sala. Unsa man? Tubag, tulo ka mga pulong. 3 words. Old sin nature. Therefore, consider the old sin nature nga naa sa inyong lawas as dead. Unsaon pagpatay sa old sin nature? Unsaon pagpatay be? Kung buhi ang old sin nature, unsaon pagpatay ana niya? Unsaon man be?
Tubag? Rebound. Okay? Alisto dayon. So, angay natong makita ang ingon ana nga proseso. Therefore, consider the old sin nature in your body as dead. Meaning, ang kagayunan nga gihatag sa Dios pinaagi sa 1 John 1:9 aron sa ingon mahibalik ta gikan sa atong dunot nga kahimtang tungod sa atong pagpakasala ngadto balik sa atong pagpakigambitay o pagkigsandurot ngadto sa atong Dios. Karon, unsa man ang primerong gisgutang sala? Immorality. Okay? Sunda ginig mayo. Now, immorality in the original Greek is the Greek word porneia o kini nakahulugan og fornication. That is unnatural sexual vices or any illicit sexual intercourse. Karon, unsa may natural kung naa may unnatural? Unsa may natural nga sexual vices? Unas tanan, kinigisgutas Bible. Okay? Dili ni, basi mo ingon kag sex education man taani, dili. Kini naa tanan sa Bible. Okay? Una sa tanan, ang natural nga sexual nga kalihukan mao ang usa ka pagbuhat talis usa ka lalaki ug sa usa ka babaye. That is natural. Ang ikaduha, ang natural nga sexual nga kalihukan tali sa minyo mao na gipahimutang sa pulong sa Dios. Wa ko kay bawo ha. Kamo ray magdaa sa inyong kinabuhi. Wa ko kay bawo, gahisgot lang ko kung unsay gihisgutan dinhi. Gahisgot ba yung tagbahin sa sala? Okay? So, we can see here that immorality in the Word of God nga gisgutan dinhi sa Colosas 3:5-9 based on the original Greek nga porneia. Mao kini ang buoti pasabot dining mao nga kahimtang. Ang ikaduha, maong kahugaw. Unsa man ni kahugaw? Impurity. Impurity is akatarsia. And akatarsia nagkahulugan kini impurity of mind. That is mental adultery or unnatural sexual lusts. Sunod. Duha pa to. Okay? Ang sunod mao ang passion. Ang original Greek word ining passion mao ang pulong pathos. Pathos, P-A-T-H-O-S. Pathos means degenerate passions, particularly sexual passion. Tulo na kabuok ang gilistang mga sala. All pertaining to sex. Kaya nahibaw ka, ang sex mo'y kinagrabihang tinubdan sa mga sala. The worst source of sins. Paminaw gyud. That is the reason why atong giklaro din ni paghisgot ni ining bahina aron sa ingon mahibaw ta ug unsay sakto ug unsay di. Dili ba daw ta ng sex? Yaman niya. Sa may nag-ingon nga daw ta ng sex. Dili. By the way, paminaw. Wa baya magsulti ang Bible nga dautan o maot ang sex? Wala. No. Ayaw pagka mag-inyong Bible. Ang gisulti o gipaklaro sa Biblia, ang sex mahimong dautan, batay, mahimong dautan kung kini wa mutunong. Mao na sala. Sunod nga nalistang sa mao ang evil desire, which is epithumia sa Griego. Nakahulugan og evil lusts or desires. Ang buti pasabot, mga ambisyon, mga pangandoy nga mga dautan. Then, that is followed by
kadalo, which is pleonesia, meaning having the will to have more. Kadalo. Bisang naanay mo, gusto pa dyan kang dugang. Inordinate ambition, inordinate lust, inordinate desire. Okay? Sunod lista. Kasuko. Orge sa Greek. Sa pulong nga Griego, orge, O-R-G-E. Meaning, anger which is generally caused by jealousy. Pangabubuho. By the way, tinuod di ba? Kung ikaw mga bubho, nabay mga bubho ang katawa. Ang resulta kung mga bubho ka, na magyoy kasuko. Basta? Ug mo na ibuti masabot, og anger din Ang pulong nga orgy is usually anger as a result of jealousy. Okay? Klaro? Now, sunod sa lista, wrath. Kining wrath, thomos, T-H-U-M-O-S, Greek word, meaning emotional turbulence and emotional tantrums. Naibaw man ta kung magahisgot tantrum, ang kanunay yun na itong mahinumduman, kanang bata bang gamay, kanang batang gamay kung di matuman iyang gusto mo unsa, musapot, magligid-ligid, magsikad-sikad, muandar ba? Di ba? Pero batang gamay lagi. Okay ra. Kini mga dagkong tao, mutantrom ba po? Well, kung ang mga batang gagmay, mutantrom o ginagmay, ang mga dagkong tao, mutantrom po o dinagko. Correct? Kung mutantrom ni silang mga dagkong tao, unsa may tabo, manglupad na mga plato, mga tasa, mga baso, mo na ilang pagtantrom. Kaya nga naman, emosyonal na kana sila. Gusto? Emotional turbulence, unos. Now, okay. Sa itong magpalayon bahin siya pagtulunan sa sala, bahin sa sala, sin, atong timanan, ngaminong danon kining pagtulunan na sanglit, may labot man kini sa atong katungdanan, ingon nga mga magtotoo sa pagsaksi ngadto sa atong mga higalag, mga kaila bahin sa mga balita sa kaluwasan. Our witnessing to them, it has to do with our witnessing. Now, una sa tanan, ato nang nasayran sa miyagi nga ang sala di lagi isyo sa kaluwasan. Ako na pong ibalik. Sin is not the issue in salvation. Okay? Sa atong gipangutana bahin ini, unsa man gyud ang sala? Unsa may sala o unsa may dili sala? What is sin or what is not? Now, sa atong paghisgot bahin ini, atong gisugdan sa pagbatbat, pagtuki, gani atong ipanglista, nagkalaing matang sa mga sala nga gipahimutang diya sa Biblia. Sa atong paghisgot sa mga sala nga kinahanglan ato ilista diha gikan sa balang kasulatan, kini sila dili magkapariha. Nagkalinlain ang mga gipanglistang sala diha. Apan, sa bisag unsang sala, bisag unsa siyang klase sa sala, tungod kay sala man ni siya, ang pagtanaw sa Dios niini natural sala gihapon. So bisan kini tinuod, makaingon ta nga kana silang tanan sala ramana sila gihapon. Apan angay na ito makita nga daghang klases mga sala. Nasugdanan na ito, paghisgot sa miyagi, okay, o dito tamo sugod sa mga taga-Kolosas, Kapitulo 3, versikulo 5, ngadtos 9, diin,
ato nagilistang pipila ka buok. Murag ubay-ubay na pod ang atong nalista diha, di ba? Dunay paghihilawas, dunay kahugaw, dunay pangibog nga unod-non, daotang tinguha, kadalo, kasuko, kapungot, pagkamadinauton, pagpasipala, mahilas nga sinultian, pagbinakakahi. Napuog usa kini silang tanan nga atong nalista, di ba? Diha sugpong sa mga bersikulo. Kolosas kapitulo 3 bersikulo 5 ngadto 9. Dunay 11 ka buok ka mga sala nga gilista nga giapil sa mao nga mga bersikulo. So, ug ato nang makita, atong nakita ang primerong bahin ini nga nagkanayon. Therefore, consider the members of your earthly body as dead to immorality. Did atong gisgutan kini, therefore, consider the members of your earthly body as dead to kining tanan nga mga sala nga gilistan dinhi. Ang buot natong ipasabot ni ining members of your earthly body as dead to sin, mao kining kinaiya magkasasala. The old sin nature. Ato naman ang giskutan, ang kining members of your earthly body, mao kini ang kinaiyang makasasala. Nga mo'y mutukmod nato. Dili kay mo'y mutukmod nato, dili, mao kini ang mutintal nato sa pagpakasala. O gumika niya na, kining pag-ingon o himuang patay na ngadto sa sala, kining bahina sa imong lawas, ang buti pasabot ana, mao ang paggamit sa recovery technique nga 1 John 1:9, rebound. Now, ato na ba yan ang hisgutan every now and then, okay? You have victory over sin and you have solution to sin. Ato na nakita, ngaon sa man, suma na sa atong pagtuon, unsa may makahatag kanatong solusyon sa sala. What's the solution to sin? Rebound. Unsa may atong daganan sa sala. Kadaugan batok sa sala. Ang atong pagpadayon sa pagpuyo sa sulod sa atong kaugalingong palasyo. Gitawag nato og operational divine dynasphere. Mao kanang dapita din kita nagapahimulos sa mga kamatuoran nga naa sa atong panimuot. Ang hinungdan nga nung nagasigit ang tuon ining pulo sa Diyos mo kini. Aron sa ingon niya ng pagiha, ang pulong sa Diyos, ang mga kamatuoran mutuhop nga ni sa tangsa nato kahuna-huna din ni sa bahin nga itong itawag o panimuot, consciousness. Tungod kay mga pulong sa Diyos, kining mga kamatuoran nga ginesgutan din is pulong sa Diyos, hangtod nga mutuhop na kini o mga tuyok-tuyok na kini sa atong panimuot, wa kini hinungdan sa atong Kristiyanong pagkinabuhi. Wala. Hangtod nga kini mo tuyok-tuyok na lagi sa atong panimuot. You may be reading the Bible day in and day out. You may be memorizing almost 100 verses a day. But all these things would be of no use to you as a believer until the truth, ang doktrina behind all those words you have learned, you have understood, and now they are circulating in the stream of your consciousness, naglibot-libot na diha sa imong panimuot. Mao bitaw na, makapila na nato balik-balikan din Agul maghisgot man galing tag bahin sa kasalanan, kinahanglan na ibaw ta. Ang kadaugan batok sa sala, ug ang solusyon batok sa problema sa sala. Ug kini imo lamang maangkon pinagi sa imong pagpadayon sa pagtuon bahin ini. Adlaw-adlaw.
Dili sinimana, dili binuan, dili tinuig, dili sa ganahan ka lang, kundili padayon adlaw-adlaw. Pagtuhon bahin ini. Unsa man yung mga sala nga atong gilista dinhi nga nahimutang. Ang una niini mao ka nagitawag og immorality. And the Greek word ni immorality mao ang pulong porneia nga nakahulugan og fornication sa in English. That is unnatural sexual vices or any illicit sexual intercourse. Kini kung porneia, diha nila kuha ang pornography. Now, ato nang gipahimutang kini sa miagit ang pagtuon, di ba? Atong giingon dinhi nga ang sex dili daw tan. Kay ang nag-create, ang nag-imbento nini mo man ang Dios. Sabot? Ang problema lang nagyabag na ning sex karon tungod sa pagkadaot sa tao. Kung ngayon natong makita kung asa dapit ang boundary alang niini. Kung ato nang nakita, kining gisgutan dinhi porneia means fornication. Kining fornication, by the way, is sexual intercourse outside marriage. Ang adultery is sexual intercourse within marriage. Pero dili ang imuhang pares sa kaminyuon. Umaw na ngay na itong maklaro kung sa kining immorality nga gisugtan dinhi. Basta gani maghisgot ang Biblia bahin og immorality, mao kining sexual nga immorality. Apan dunay mga pulong sa Biblia nga gihubad gihapon og immorality, but it has no sexual connotation tungod kay gapakita kini og degeneration, ang pagkadautan sa usa ka tawo, specifically ang pagkadautan sa usa ka magtotoo. Mao na gitawag og immoral degeneration. Di ba ato na lang gihimo ang example? Kini immorality nga dili sexual ang connotation sama sa unsa mo left turn ka bisag na nakabutang dihang paybaw nga no left turn. That is immorality. Do you know that? Uwag ka kaybaw. Mo na ingon ana. Kinahanglan magbantay ta. Ana ay uban nga mo ingog, oy. Wa na may mga gabantayong traffic enforcer. Sige lang. Pwede na ta mo parking. Kaya di na ta tikitan. Mao na immorality. Sabta gina. Apan wa dihag sexual connotation. Pero din nining listahan nga atong hisgutan sa Kolosas, Kapitulo 3, versikulo 5 hanggang 9, immorality is the Greek word nga porneia. Ug tungod niya na, kini may tungod sa sex. Then, ang ikaduha, mo itong gitawag taog, akatarsiya, nga impurity. O kini nakahulugan, the impurity of mind, that is mental adultery or a natural sexual lust. So, ato makita karon nga ang immorality is the overt, ang pisikal nga bahin nining maong gisgutan nato nga mga sala. Now, ang ikaduha, impurity is mental nga bahin na atong gisgutan bahin sa mga sala. Inigpadayon nato sa atong paghisgot bahin ini, ato pag ipaklaro nimo. Tungod kay Ginoong Jesucristo sa Mateo, nagasulti og ang mga sugo ni Moises nagasulti man nga kung ikaw makighilawa sa dili nimo pares sud sa kaminyoon, nakasala ka. Apan dugang pa ni Ginoong Jesucristo, ako magasulti kaninyo. Bisan lang og unsa huna-huna ka mo niana, nakasala na mo. Mao ka na. Nga naa ka ng akatarsiya,
O ang pulong porniya, nga hingkuyog po na. Then, yung passion. Passion is pathos, nga nakaulugan og degenerate passions, particularly sexual passions. Nya ang ikaupat, o kining evil desire, epithumia, nga nakaulugan og evil lusts or desires. Sunod, o nang gitawag og kadalo, pleonesia, meaning having the will to have more. Mao nay gitawag og inordinate lusts or desire. Dili ba matagbaw? Then you have anger, which is orgy. And it means anger generally caused by jealousy. O gisundan kini sa wrath, which means emotional turbulence or tantrums. Now basically, puparihar na sila. Then ang sunod, mao ang malis, kakiya, nga nakaulugan og depravity, evil directed towards someone. And by the way, ato kining gipanghisgutan, ayaw mo pag nahuna nga kining gipanglistang mga sa o atong gisgutan para ni sa mga di magtotoo, unbelievers. Paminaw. Kining tanan nga atong gisgutan nga mga sala para pod sa mga believer. Which means, kining mga sala mabuhat sa mga believer, mga magtotoo. Sabot ka? May buong katingali o maingon kag, ha? Mabuhat ni mga sa mga magtotoo? Oh yes. Mabuhat ni sa mga believer. You see, ang mga magtotoo, ang atong isugutan kung bahin na sa mga sala. You see, mo ni sila atong isugutan. Kaya siguro kung magkapangutan na gyud ka, o, ha? Tinuon bagod nga, makahimo ang mga believer ng mga sala, ha? Yes, tinuon, makahimo. Tinuon, makahimo kayo. Matod pa sa paisano na itong Tagalubok, makahimo dyan mo. Mahinungdan, kagikinahanglan atong tunan, kining mga salaa, aron natong mahibawan. Labi na ka natong mga magtotoo. O mahingon unya tao, uy, sa ba di ay ng ingon ana. Ug mao ka nang gisangkapan ta sa Dios og grace recovery technique sa 1 John 1:9, rebound. Aron mao kinidayon kanay atong hulbuton gikas sa atong kardiya, mentality of our soul, o gamiton kini nato diha humanta mulukapa tungod sa atong pagpakasala. Mo na winner believer. Just keep on keeping on. Aron makabarog o kinabuhi ta sa spiritual life. Pinagi sa pagpadayon, pagsibog sa unahan. Mo na rebound and keep moving. Okay? Okay, ato na ipadayon ugma. Di nila ko nagita mo parking o gayog sipyak sa pagsunod ni ini ugma. Sa sumpay ni atong gisgutan. Magampot na bala na mo nga Diyos, salamat. Yung lain o sa mga higayon sa mong pagpahimulo sa imong grasya. Dada kami pagbalik ugma din ni magapadayon kami sa among spiritual momentum. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong maluluwas. Amen.